Dako maning bayaran niya. 4,000. Unsa man uy diha? Unsa man lagi order ang bataa uy? O ikaw gyud magkuha ng siguro kay apo nimo to? Unsa man lagi pang-order uy kung ano ni bataa uy? Unsa may bayad ako wala kay kwarta? Ana. Kapuisit. Unsa man ay ibayad ni mo ani? Ano na order man ka? Kasi ito bayaran mo sir, lula nimo sir? Jud ko nimo pas consumption nimo. Digos Flower Shop, delivering happiness. May buntag, ma'am. Ikaw ni si Kwan, ma'am, no? Nanit? Asa ni si Kwan, ma'am? Si Patrick? Ano anak ni mo to, ma'am? Ay, apo? Tapos sige order ring kung sa Shopee, ma'am? Dako maning bayaran niya. 4,000. Unsa man uy? Unsa man lagi order ang bataa uy? So, ikaw gyud magkuha ng siguro kay apo nimo to? Nanay si Mohan na buyo? Unsa man lagi pang-order uy kung ano ni bataa uy? Unsa may bayad ako wala kay kwarta? Ana. Kapuisit. Birthday na ako, pagkahuman, inanaong paita. Sige, kuha ni ma'am, pang gift niya ni si Moha, di ikaw na pa bayron. Oh, 4,000. Kung bayad na doon, uy, naunsa man na imong anak. Unsa man ay bayad ni mo, ane? Ano na order man ka? Isa ito bayaran mo sir, lula nimo sir? Jud ko nimo pas consumption nimo. Allah, unsa may gina-order? Ala, taplan sa dali mo, ma'am. Kung ano kadako ba na imong order? Pila, sir? 4,000. Ako, anak. Lima ni. Relax naman kay okay naman kung dili nyo kwaon. Nimo, ano mo order baka pila na di ko niingon nimo. Uri ko na kabayad karon, bila na bayad karon magdulang. Ako na nag-deliver, mura mo na siya. Ay, nagyan mo sige order, ma'am. Ikaw gipabayad. Sa una. Sa una. Bayad, pusay, 200 naman makaya na kung taplan. So karon dako nani. Dako, ano, sa una. Sige, ma'am, gani ma'am kay tanaw sa nato daan. Kay depende sa inyo kay cancel niyo kwaon. Tanaw sa nato, ma'am, kay mo nakapangalan, ma'am. Check sa nato kadali. Dili ka, ma'am. Mga may picture sa mo ha. Oh. No, birthday ba ni ma'am inyong gikuan? Ma'am, direta ma'am. Relax lang. Adyo ko ninyo ba? Mga may picture. Picture lang guro sir. So, i-cancel na nato ni ma'am. Adyo mo ba? So, ikaw na ma'am. Nami protocol mo kamoy mag-open. Di kong bayad ani. Pwede na po ma'am. Surprise! Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal. Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Wow! Mama, yung buntag o happy 60th birthday. Salamat kayo, ma'am. Okay ra ka, anong nihilakman ka? Surprise ko pa, wala ko kabalo kay nani na ilang ko na. Wala ko kabalo. So, Wadyo ko nag-expect kami nani may tabo ba. ano na, basta mga pinangga sa anak. So, kaila-ila dahil ni mama, ako dahil si MM, and kani si Abby, we are from AM Digos Flower Shop. So, namin diri karon para mamahaw unta sa inyo haluto na dira ato sa Wa pa kaluto mo ba? Wapa dahil kaluto. Sige, so kabalo na mga kinsa gahatag anino. Sa may wadyo ko kabalo mamo Kisa kisa. man paminaw nimo. Pero sila magkagulo upat aw sa ba. Dili ka ni ex ni mo, ma'am. Hala, na sila yung mensahe mga pero saan ako basahon, kantahan sa kanang mong happy birthday. O mga tata! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy
birthday to you. Make a wish, ma'am, and blow your Mo gani, ma'am. so na yung message sila, ma'am. Basaw na ka. To our parents, we are very thankful to have you both in our life. Whatever there's a lot of struggle and trials we face, you always there to comfort us, to fight and to be strong always. Thank you for being a good parents to us, Ma and Pa. Our parents is our strength and weakness. Happy birthday. Be blessed always. And we love you both, Mama and Papa. From sibling, Iris, Archie, Michael, Ivy, and family. Wow. Sir, unsa man imuhang additional birthday wish para sa imuhang wife? Ang amo ang matagpusan amo kauban sa tanan namong mga kabataan, mga apo, nga lugwayan pagid ang among mga kinabuhi nga hangtod sa kahangturan. Na, kato lang? Ay, I love you day, ma'am. Sige. Salamat kayo, ma'am, sir. Thank you. Sa akong mga anak ng tanan. Birthday Wala ko kiss, nagdaong usa. nga. Nani nila ko ato sa pagkasukat-sukat karon. Sige. Thank you. Sir, birthday kiss. Birthday kiss. Oh, na. Oy, wala man din dapat. Oh. Wala ba eh? Ha? Salamat sa papasabi. Sige lang, may tapal mo. Message nimo kay ma'am. Install mo. Juan, salamat sa tanan ni kuan niya sa mga. Yung hilak na gito ba na? Piyok mang tingog. Okay. Sahin mo sa imong pamilya. Dami na sa Ako lang yung kakuano, dako kayo pasalamat sa kong mga anak kapo nga bisag mga oprime, kung nakakuan pag yung nambukod sila, napadayon ni sa amo pa sa niya serbisyo sa ilaha, gila po pag mahal sa amo ha. Salamat yung kayo sa tanan. Wadyo ko nagdahom ba nga, inani akong birthday, may tabo na inani. Wadyo ko nagtuba, nasuko pa ko kay, nag-anan na yung pabayro. Salamat yung kayo sa inyo, ma'am sir. Salamat yung kayo. Sa akong mga anak, salamat kayo sa kumbana, sa akong mga apo, sa tanan mo kayo sunan. Salamat kayo. So na yun, nagkamuritsing na tani. Juan, kanang best dola na ko. Kurt! Ikaw dyan, Kurt! Magdugay pa tala kay para kuan mag-good health lang ta. Kay ikaw. Dagan patag may paglawas si Aba. Dagan salamat sa tanan niya. Ako lang tala sige mugat na. Ay, gasolina. Bato ra ringog best lola kinarabara. Buntag sa tanan, way laing pinakabuutan nga inahan sa tibuok kalibutan. Salamat, Si Mama Bibi ra gyud. Pero kini tag 50, murag na agi mo ani ba. Kamasay, mao lang gyud to nga ma ang alahayam muhatag kanimog maayong panglawas uban sa imong mga apo, anak og sa tanan nga naa karon. Salamat yung kayo. Alahayam bless you. Happy birthday ma. Salamat kayo. Salamat sa inyo ang tanan, mga anak ko kapo. Salamat yung kayo. Oh, wala pa Wadyo ko diha. nagdaong. Uy, pagkauna sa sila. Picture sa tanan. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending karon ang Bigos Flower Shop lang doula